and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Niya na ta sa finale. Busa ang iyong taka nga ihurot ug bukbo ang tanan mong nahibawan ug naparidan aron mapulpog na nato si Rudy. Maura man ay akong gipaabot nga inyo kong hatagan ug espesyal nga pagtagad, Colonel. Oh, isaan ko nimo. Ihurot na ko ang tanan kong nahibawan ug naparidan. Colonel, dadon ta ka sa usa ka idaran ng tao nga masuhito kayo sa dakong kabukiran. Siya mo himuon na tong guide aron may bawa na to ang kampo ni Daddy Rudy. Nagkinamhinam kong ikahimamat ang gingon nimong idaran, Lucio. Kung sa gusto nimo, karon na yun, ato siyang pakikitaan. Karon dayon, Lucio. Abi na kong duwa sa bukid magpuyo. Kaniya to, dito sila magpuyo sa bukid. Pero sa wahin akong naibawan, nibiya sila sa bukid. Bisan kaniya ko kaniya to, sinaglihok pa kong sa partido. Pero may ko bisita niya. Adto kami mangayo niya og mga lagot mon. Usay mangayo kami niya og mga pinakid nga mais. Tungod kay grabe og lealtad ang mga tao sa kalihukan, Colonel. Nailad nimo. Ingnon talang po nga, Colonel. Mangingilad gud mo sa. Grabe mong muhilos sa mga huna-una sa mga taong inosente. Mura man tingali og patas na ta, Colonel. Kamo sa bitang military, hurab-hurabon man ninyo mga tao. Makaihik man gani eskalisa nga mga inosente kung inyo na sila nga sunon o gatlokon. Magkalisod pa, bisag ka, pagduda lang gani. O niya kay gidudahan ninyo nga sakop sa mga walhon, inyo man dahil patsyon. Layo ba mata? Kanang nakumpunuan sa nangka. Mao na kanang gilaha. Boards. Iyon diya sa may nangka. May nagdaang kuluas ng ka. Mao nang iyang asawa. Mo ba? Dali. Manaw ta. Ikaw di ay Commander Lucio. Wara ba din si Inan? Kukuan kikining... Nang tuyang, ayaw kahadlok. Uwa na ko sa kalihukan. Mibiya na ko. Migawas na ko sa kalihukan. Migawa sa siya na to yung kinakasabot na si Lucio nga gihimulan silang buang o giulu-uluhan lang sila sa kadagkuan sa komunista. Buutan na kini si Lucio. Mibalik na siya sa sabakan sa mapinanggaon natong gobyerno. Mao ba? O sa may ato ninyo, sir? Nang tuyang, siya si Colonel Ronald Joaquin. May mahinungdanon kaming tuyo nimo o Ninoy Inan. Gahapon pa si Inan nga biadto sa iyang maguwang sa pikas tampi sa Cebu. Tuwa siya sa Oslob kay mitambog sa lubong sa iyang kumpari nga taga Oslob. Kagahapon gilubong ang iyang kumpari. Busa ni anak kadto siya karong adlaw. At tingali dili lang hibawan karon bang taod-taod ni ana siya. Colonel, saman, huwato nimo. Oy. Tuyang! Ay, ni ana si Inan, miabot na. No, Inan. Sultihan talaga, wala ko sa kalihukan. Mibiya ko sa kalihukan. Migawas ko sa kalihukan kay nasutan ako nga dili maayo ang tumong sa mga komunista. Gusto nilang gubton ang kamalinaon sa atong nasod. Salamat usab kay gidawat ko sa gobyerno. Aron pagmatuod nga tinuod kining tanan, aniya akong kauban karon si Colonel Ronald Joaquin kay may importante kay siyang tuyo kanimo, Nainan. Unsay ako hikalaga siya. Noy Inan, salamat sa mga pagdawat na mo is bisita ning imong kaugalingon, ha? Di mi maglangan sa mong tuyo nimo. Hangyon ka na mo nga tabangan nimo ang puwersa sa atong gobyerno. Matud pang Lucio,
sa hito kakayo sa mga dagkong kabukiran o klasangan din sa ato. Reto kayo ko. Mao kinamon tuyo nimo. Hatagan ka namo og dakong suhol. Aron tultulan mo kami sa agianan paingon sa dakong kalasangan. Nga dako kayong posible nga mao'y gikampuhan karon sa mga CPP-NPA. Mao kanay among tuyo karon kanimo Noy Inan. Noy inan? Kampo sa mga NPA. Mao kana Noy Inan. Kampo ninyo, Commander Lucio. Mao ba inyong ipasabot? Dili Noy Inan. Dili among kampo. Ang among kampo kaniadto ra kadto, ha, kaniadto ra. Nailog na ang maong kampo nila ni Colonel Ronald. Ambot na mong ipasabot nga bagong kampo nga sa among pagtuo na agyud sa tunga-tungang bahin sa dakong kalasangan. Sa tunga-tunga yun sa kalasangan? Noy Inan. Tunga-tunga sa kalasangan? Tuyang, Inan, unsa naman na diha? adian, luto na inan. Ako nang gihukan. Kining pangaon una mo sa linatang manok, sir. Maayo kay init ang sabaw. Human yung pangaon, magtiwas na istorya. Kinsay mo ikasugyot nga mao'y mangu sa magbantay libot sa sikretong agyanan paingon sa busay kameri, Kagnis. Si Camille ang mas may katungod nga musugyot kanudi. Kameri? Mapulang salamat ka, Agnes. Si Katito, Karodi. Katito? Diyan ako, Karodi. Nakabati ka ba kauban? Ako mo ay magbantay, libot sa gyanan, pengos busay. Karon ang mangu sa pagbantay sa busay ug sa luyo sa busay nga mao'y ganghaan sa dakong langob. Ka, Agnes. Imo gihapon ka ng responsibilidad sa pagpili, Camille. Mapulang salamat ka, uban. Ang manghod nga igsuon ni Katito, si Kadodong. Kasaligan na kaayo sa kalig-on ang maguwang og manghod, Karodi. Salamat Kameri. Kadudong? Karudi. Kamong duha ang gisaligan sa mga agianan ug ganghaan. Salamat sa pagsalig, Commander Rudy. Nagkinahanglan kita og mga snipers, Karodi. Snipers? Oh, Karodi. Dili lang kay ang mga pasistang kaaway ang may snipers. Ning panahon na, kinahanglan magbutang kita og kaugalingon natong mga snipers. Labi agad na tubig sa butong eh. Salamat kayo, Noinan. Nuntuyang ha. Pagka maayo din yung tao, di ayo nga giabusahan lang mo sa mga NPA. Nabusog ba mo, sir? Oo, busog kayo. Busog ay unod ang sunoy nga inyong gilatan. Nuntuyang. Salamat inyong duha ha. Ay isa pa yan, sir. Saman, mo padayo na ba ta? Padayon tas naputol itong istorya. Okay. Noinan. Unsa pa'y imo ikasugod sa kung ikasugid nimo ni Colonel may tungod sa dakong kalasangan Noy Inan. Matod pa nila nga ikaw makasansayon og sud-sud gawas sa maong kalasangan. Tinuod ka na, sir. Sa iyon na kayo na ako nga masud o gawas. Oy, sa maong kalasangan. Berhin pa ang kalasangan. Kuha kilaing nakadiscovery sa kamatahom. O dako kaayong busay. Ako, ang duha na ko ka mga anak nga lalaki ang nakadiscovery sa dakong busay. Colonel Ron, Matultulan mo ba kami, Noinan? Kung hindi dapita ang mga busay. Nahadlo ko nga
dili ko kamo katultulan. Oh, nganong nahadlo ka man? Sabay mo hadlokan. Ha? Tungod kay ang maong busay Ngano man ang maumusay? gipanag-iya sa diliingon nato. Unsa? Pinuyanan sa mga engkanto. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!